Sa pagtuo nga magdala og swerte o muabog og malas sa pagsulod sa bagong tuig, klase-klaseng pamaagi ang gihimo sa pipila ka mga residente sa General Santos City sa pagsugat sa tuig 2026. Ato kining silipon, pinaagi ni ining report. Gikan sa klase-klaseng pagkaon on top of the table, mga magdala matud pa og swerte sa bagong tuig. Doon na say gimmick ang uban under the table atol sa pagsugat sa bagong tuig sa General Santos City. Sama nining 22 anyos nga si Erica Vicencio nga taga Barangay Lagaw. Nagkaon kini og lingin nga prutas nga grapes sa ilalom sa lamisa kauban ang iyang alagang iro. Kining tinuhuan, magdala daw og swerte og good wishes alang kaniya sa tibuok tuig. Puwera malas, sulod buenas. Kinisab ang tinguhan ining magbanay sa pagsugat sa bagong tuig sa susamang Barangay Sab. Gani suot ang color of the year nga Cloud Dancer nga sanina karong bagong tuig. Dungan nga naglukso-lukso, nagsayaw-sayaw, nagsaba-saba gamit ang mga kitchen utensils ug torotot ang magbanay. Kinisamtang mitan-aw sab sa gipahigayong community fireworks display. Ang maong fireworks display daw mipintal og managlahing colors sa kalangitan, sanglit ubay-ubay sab ka mga residente ang nagpahigayon ni ini. Butang nga gikalingawan sab sa mga nagalantaw. Samtang ang uban, intense nga pagsaba-saba ang gihimo pampaabog sa malas, sama sa nagpabuto sa kadalanan. Giubanan sab kini og pagsaba-saba pinaagi sa pagpaandar og motorsiklo. Atol sab sa pagsugat sa bagong tuig, gipili sab sa ubang magbanay ang magbanding sa mga parke, kauban ang ilang mahal sa kinabuhi, sama sa Plaza General. Samtang ang uban nanimba og nagampo alang sa mayong panglawas og pasalamat sa Dios karong 2026. Ano lang sa among kinabuhi na okay, ma-okay mi na wala mi mga sakit-sakit. Pasalamat pud sa Ginoo. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.